Sa una, abi nimo di kaniya kayang biyaan. Pero karon, gipasagdan na lang ka. Bisan pag unsa nato kamahal o kagusto ang usa ka tawo, moabot jud sa punto nga kapuyon na ta. Kapuyon tagsabot sa binuhatan nila nga balik-balik lang. Kapuyon tag-save sa relationship nga kita regalihok. Lisod kaayo mo buhi. Lisod kaayo mo padayon. Samot na nga sobra nato sila kamahal. Pero dili enough ang tanan. Samot na nga wala suklian og kaayuhan. Kapoy kaayo nga sige ra tag-adjust. Sige ra tagsabot sa ila para lang mag-work ang relasyon. Mao nang ayaw kumpiyansa nga abi kay gimahal ka, mag-abusar ka. Kay pag ang tawo na abuso na, di kapoy na, wala kay balikan. Para sa tanang tawo nga nahigugma, pero was lagi higugma pabalik. Para sa mga tawo nga puro na lang kasakit ug trauma ang nadawat nga sukli, buhiin na lang sila. Kabalo ko nga nahurot na imong pasensya. Ayaw na pugsa imong kaugalingon, kay masakitan kag maayo. Para sa mga taong nag-abusar, ayaw i-take for granted ang mga taong nagmahal ninyo og tarong. Ayaw silag pasakiti. Ayaw ninyong binuangi ang mga taong gitarong mo. Moabot ang panahon nga ma-realize nimo kung unsa sila ka-importante. Ug once nga mabuo na nila ang desisyon nga mobulag sila, di na nimo sila magunitan. Sa tanang gipasakitan, gidulaan, girebound, timani nga importante ka sa saktong tao. Deserve kang higugmaon.